hapon ninjing tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lixie Vlog. So guys, datos bye. Kaya gipadiop ko ni Ate Marby. Salamat dahil kay. Kaya marong makikita ko ng pumilipsi. Diyan mo balik po ko ugma guys. Okay ra ka na nga. Basta ka naman makadoong pumilipsi. Okay na. Diyan mo balik po mas mama. Word. Ha. Kaya marami ang pasalubong. Pwede ko ang slice bread kay parisan sa kalamay. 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 Para sa slice bread. Palit ko ko og lakatan. Nga. Puag-uban kayo sa motor kay kasagawan daari na. Basa pagalit. Nabasa galit ko. Basa-basa. Diyan ka rin may request ni si Ana na duwaan si Jan, na chocolate sa sud. Di na. Hiningaw ko ni mo, di. Hiningaw ka na ito? Ano yan? Bawas na yan. Ha? Naghilak-hilak. Kaya nung naghilak-hilak mo ka? Takit ang gipon. Sigitan ka gipon? Di. Nagpadaling chocolate. Kaya sigitan mo ka gipon. Nga Jud, hilak na gabi eh. Kay? Gipon. Dali yan, bawas na yan. Lagi. Kare. Diyan ay palit kong apple. Yan, dali Sa yan. daning apple ha. Ayaw sa daning chocolate o pasulabi din ha. Teresa. Yan na. Kumusta mo ka, Day? Gusto day ko wanda rin guys, pasensya na mo og banhan yung video kay kusog uwan daari. Bede gihatag si Ate Bing guys dia. Atong tanaw ni kan sa isa dani na. Diyan na sa YouTube channel Charities Love. Subscribe naman po din guys. Salamat kay kada dari kay natatawas ko no. Yan na kay bagong toothpaste be. Toothpaste lagi upuan. Ay toothbrush. Aron din ang mga pupo ni mong ngipon, napidaghan kuan, tali sa buhok. Ano sa man eh? Abay, hinak mo. Ano sa na? Abay, hinak. Sabi na. Tali sa buhok. Yung sa sa man eh? Hangat eh? Di ako ibakos. What is this? Dami short na yan. Di ako bakos ma. Ano pang Amerika? Tawil! So dahil guys, ingani na. Mickey Mouse naman rin agari. Dayan. Ang abrihan ni Arong malabhan din. Guys na naidari kay Tony Simba. Naka sila tiri sa anda. Mau din na dyan, sir. Anjo. Salamat dari Ate Bing. I like this one. Wow, 16 din likod. Likod. 16. Isa na ibatos. This one is Lexi. Ano ba? Yap, sure. Ang kaya na yun, ha? Dapat ka nakabaylo din siguro sila. Na. Kagwan man eh. Pag mo yan ka, ang namataya na inoon. Pag mo yan, kasi sa nagbaylo mo, dapat ka nagsigas siya. Kaya sa mo nga ito ka, nagsigurana, nagsigurana ka ito, nagsilang ka. Thank you ka na, Tibingge. Tago mo na sila. Guys, awang ka nadagan. Ang humuta guys, di ka pa dyan, humut pa dyan, Amerika. Di na, basta na kabaylo mo. Tanaw, kita ka na po ron. Tanawa day. Ang gamay, ang gamay kaliksi. Maura? Tako no. Dako pang kaliksi. Isukod. Baby. Gamay man ang maali. Large, mandre. At sa shirt na. Kabay no kasi din eh, siguro. Wala naman, pareha naman. Basta naman gamay din. Narabay, Nutella. I like Nutella. Ang sama pa na eh. Naana sa lida, mano. Ang sanit eh. Bawal, bala ko ka lang lang. Wow. Naku. Pareha, gusto ka na ko. Dako ng nas likod. Ay, sila may gamay-gamay. Naani ra ko usa. Dalit na mag-gipon. Yeah, sure, sure.
XL, large way. Dapat ka Lexi guys da. Salamat ka Joki Bing. Hello guys, dahil na Miss Lexis kwarto. Diyan ka to ang nadawat na ganiha guys. Gikan to ni Ate Bing. Salamat kaadyo ni Muti. Daghang salamat sa imong gihatag dari namo. Inja, nag-thank you na ka ni Ate Bing din. Nariman si Ate Bing. Nariman ko sa Ate Bing guys. So, kami nakakita kay nagtumako sa anda lagi ng pasulabi. Salamat ka adyo te sa imong gihatag. Inja, aron guys, dublig ang gibati. Imbis kay nalipay ko kay kitang imbis kay nalipay ko guys kay nagkauli ko dari sa bahay. Sus, igo ra gud ko nakabot sa bahay. Natagpasan ko nagmila-mila man ay ko. Bantog na kay not feeling well. Naglabad ang buno-buno na murag natugon ko nga di masabot nga hani diha mo na di ay na daga na ko balik 1/4. Mila-mila ko pag igo ra gajud nakaabot sa bahay natagpasan ko siguro sa pagsakay ng motor. Di ako sig gajud uwan dari guys. Ug hangin. Na murag may bagyo. Sabi, kumusta ka dali, Ben? Mingaw sa mama mo. Lapit ka mag-school. School birthday. Wala ka lipte. School o birthday mo. School birthday. Ang sakit ang niyo pong mama po, bidari, bidani mo ba? Sit down na rin dali. Ari ako. Di na magsigig kaon og chocolate kay aron daga. Kay sige ra magkaon og chocolate kay na mas na may daghang chocolate sa rip mo nang di pudlan og di mahurot. Mo nang jangipon. Unsa man na? La, pareho man dito nag-yellow be. Pareho may nag-yellow ni Lexi. Pareho may nag-yellow ni Baby Kulot. No. Si color dani? Isa guys, kitagaan day pag kunin Ate M. Og Sanina. Salamat din mo tidia. Nice. Umutra ba dyan? New York. Diyan dapat dress guys na. Dress ni Siza. Dress. Salamat dari Ate Marvy sa imong yatan. Dagang salamat kadto ti sa amo kabuutan. Nagpasulabi naman kong kakuan. Uy, kaniwang. Imbis kay lami na nun ikaon. Kani man pangangipon good. Sakit inig nga. Aba? Matambok ra ko sunod adlaw, sunod buwan. Awawa. Imbis kay hapit na ko kamubon. Ang hanap pang ngipon mo, hindi ko makamubon. Sige, pasulabi ka sa ingat-ingat. Umuwi nga na. Kumakit mo. Napay kang liksian, naktuor mo dahil damage nilang ngipon. A garden ni Mama B? Mong gitanaw dito? Kita ko mo. Hindi. Namo nga nagtaong wa pa. Wa. Wa pa, sibuyas. Di sulubian ito kuha. Wa? Munay-ray. Kamayra. Ma. Sinanay ning kuha gamay. Okay. Kita kas gibantayan ni Mama B? Natong nag-video call ko? Love you. Kung ka may mong gusto dahil sa mong birthday. Birthday po ni Bibi Sahaya, B. Kung kaman na karoon mo? B, karong 24. Agi mo kay 26 man. Kay Bibi Sahaya, 24. Happy birthday, Saya. Happy birthday, Bibi Sahaya. Shout out ka, Bibi Sahaya. Hi, Bibi Sahaya. Hi, Bibi Sahaya. Hi, Bibi Sahaya. I love you. Wow, love you ko no. Love you, Bibi Sahaya. Advance happy birthday. Ninjong Doha, you know na. Managot din along na mo. Mana birthday ni Along ni Bibi Sahaya raw ug ni Kuya Jimson.
Mo-greet ko no si Jag advance happy birthday. Happy birthday, Kuya Jason. Bats. Advance ambans. Og ni Bibi Sahaya. Happy birthday sa Hala. Siyempre, ni Bibi kulot, liksian. Magam. Te. Mhm. Laki pagngitaon. Andiyan na kapangitaan. Hi, Ate Ilin. Ate Alin. Hi, Ate Alin. Isa pa man. Si Ate Ikang din, nakalimot na kang Ate Ikang. Hi, Ate Ilin. Hi pa. Hi, Dino. Hi. Wala. Kasi magligo ni mo kadaglaw, eh. Mami Jerry. Hindi wa si Mami Tiri na tukaran sa diyang sakit. Wa, imong gimantayan. Natukaran si Jaani sa una. Una, sawa ko. Jagin sa manimo. Kanang nanghid si Janga natukaran. Nananghid ko nung ijahang Mami Tiri nga natukaran. Yan sa man pananghid. Kanang natukaran ko si Jaan. Ningan? Anja, sa may mong gimuhat. Kanang may sumbong kong malay mo. Anja sa mas nanay. Kanang nito ulo. Ito ko na. Wow, very good. Ingana, sabi, di ka magpasaway ni Mami Tiri ha. Kaya si Mami Tiri na sakit. Si Mami Tiri, bantayan ni mo og mutukaran ha. Isig bantay mo, bantayan ka ni Mami Tiri. Ikaw, bantayan ka ni Mami Tiri. Bantayan po ni Mami Tiri ang di tukaran. Ha? Katawa ra ba? Katawa ra ba? Di mo matutingan ma. Di, nga na nagwawid. Kaya di nga mo kong baby. Inay pohon og hapit Hindi na. nga naman kay mamitili ma. Pohon ba, hapit na birthday ni mo, gusto ka matag kagilaran? Oh. Mag-play ka? Para sa Manila, baka itong gibuhat natin sa Manila sa Kasakay, kabayo nga na ba? Gusto ka? Aper. Mag-good girl lang lagi ha. Tiyo. Hindaan sa may mong gusto dahi. Kanang nakalipat manimo kanang nakluto kung si Tata ma. Wa, pagani. Mabalik pagalis ma mag-work. Ha? Mabalik pa sa Balitin mag-work. ko mahawantay ka ma. Nagipan kan ka puhon. Mabalik pa mas mag-work ha. Hindi ka mahilak ha. Ug mas si mama mabalik og work. Diya, sunod ulit ni mama. Og mapuhon mo. Ugba puhon. Sa ganahan. Nga. Ningawon ko ka na ha. Ningawon ko si mama. Mutawag ra ko ni mo mag-video call ra. Kaya tumamitiri. Wa mo ko'y cellphone mo. Ha, mag-imong cellphone dahi. Wa o. Ay nawa. Pwede ka. Naman. Nawa. Lagi mo ha. Mag-tablet mo. Di taguan na. Asa mag-cellphone ni mo? Nawa. Lagi mo. Ano sa araw mo nawa? Katong naa siya tibing-ting mo. Diya, agway payaman. Tapos taas mo na. Kuhan mo. O may signal mo. May signal o di mo wifi mo. Mana siguro load. Ito yung paluda ni Mami Kurami. Ugwa na, di na may signal. Wa na load. Hurot na. Sabot tadaan kay mubalik labas mga ugma. Sa work, di ka mungilak lagi ha. Wala ko na. Ha? Wala ko ba? Yun naman. Wala ko na. Doon, ramas mamas anda. Bani. Pwede naman mo mula agad to ni Mami Tiri. Di ko wala. Ay, mo adto man mig Cebu, bi. Sa? Kami Cebu, hindi muli ra po mi. Uba ni Ate Merly, Ate M. Mo adto man mig Cebu, ha. Hindi sunod uli ni Mama, birthday na ni Bibi puhon-puhon. Ha? Adto. Sadit pa. Excited. Ninghinay nag-uwan, guys, pero hangin kusog. Si nanay naabtan tuguan, simba mo kunos nanay. Nay, pag-amping sa nay ha. Labad ka, jo ang kasi guys.
kay nadaga lagi ko nagmila-mila. Ano nga na ba sa Timerby nga maligo migdagat rong Lunes dya. Nadaga man ko. Ning dya magdako no ko og pangligo ay kay mga ligo nya kay na mila maghangbog. Di ko makapasulabi daanig. Samsam. Oo, na ta mag-swimming din oh. Sa? Dagat, kanang kita. Kaya mag-work pa mas mama. Oo. Nabyo. Oo. Sus. Ugma, mamag-green na punta mo. Mag-green ko na may ugma kaya Nagyelo man ko. Wadyo ko kakuag magkaparami kolor. Haon dyan ipakaratan na to sa kusina. Sunod-sunod ni Ate Ali. Sedra ko sedwa ko nag-video. Arong di ko mailhag na ning abot ko. Wa man siguro na dyan kahibaw kasi t-reverse na may hanggang na namuli ko. Unja kay nakerat si dyan ginagawa. Ang kerata ni dyan, ang gakus ni dyan na. Sa mo na yung mag-tissue, magkamara, magkag-correct. Sis, arang happy, arang kalipay get taon si dyan na. Arang lipaya, yung taon ni dyan nakakita na. Ay, tibidalo, wala matahong bagha. Misya, sarang ka-cute. Salamat sa... Salamat po sa hong lamisa ha. Kinsa pa ma... Isa may nga si Jahang may love ni Ate Bidalo. Kamay si Kuya Jobis ma. Wow, very good. Masama ka Kuya Jobis. Hi, Kuya Jobis. Shout out Ate Bidalos o Kuya Jobis. Sinsya na din mo guys ha, ang forma ron nagnaw binilanggo sa paghigugma. Bitaw nagnaw irong subo kay agad ka jugang naong na. Ay. Love you tayo sa. Love you. Dali kay giningaw Ate Aisa nimo. Love you yan kumusta man ng Aliana? Wa na sakit? Salamat sa Ginoo no. Iya. Magmong yay sakit kanino? Very good man si Eliana no. Hi sa kanila na. Hi. Inja guys, mara na among vlog rong adlaw guys. Nalipay ko kay nakauli ko kay gipadiop ko ni Ate M pero pabalikan ko ugma. Pero okay ra kaadto guys kay nakauli ko makadog ko ni Lixian mingaw gud ko bisag pila pagali ka adlaw pagali simana mo simana pa. Salamat jud kadto te inja nalipay jud ko kay nakauli ko makapasulabi po ko sa garden og tan-aw ula binas ni bibilik si Makoylok be. No. Naligo, magod ko ma. Maligo ka? Oo, nabuntag ma. Diyan buntag. Diya guys, maroon na yung vlog ng adlaw guys. Nakanas amang kaning uli ma. Ganina. Diya guys, maroon na yung vlog ng adlaw guys. Daghan ka dyong salamat guys. Saway-sawang pagtanaw sa mo ang mga video sa mo ang YouTube channel. Daghan ka dyong salamat din dyong tanan guys. Diya, amping mo kanunay o kasaman mo karon. Amping mo diya. God bless natong tanan guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. I love you ninjong tanan. Bye-bye.